tayong dakso siya ka klasya uklong ladam tipupir katba ilong ren inte dahir do minsuwa tenga arjudi ya Kyiad nga wayosi tangwakat ni kamno siya manlaka metha po pata tangwakat ni kamno siya manlaka metha po pata Kyiad ako Kyiad Kat ang di kate dang bang nga nang mutuhir fo siya pohan pa yaku fo siya kli Kyiad ako Kyiad Kat ang di kate dang bang nga nang mutuhir fo siya pohan pa yaku fo siya kli nga nang mutuhir fo siya pohan pa yaku fo siya kli ladam dihuyakani nateda sa samin upara lokyong ledaog uyang akam kintay manda dihuyakani minsen yung adap dais nyaw ba katsya ngalay ngawan syawa siya ning paralok suda katsyawa ngalay ngawan syawa siya ning paralok suda kabe upawa please ngiwa metwa jommat wow konsyirang prangs ni dago uhaka Kyiad kabe upawa please ngiwa metwa jommat wow konsyirang prangs ni dago uhaka Kyiad wow konsyirang prangs ni dago uhaka Kyiad ang katira tayong dakso siya ka klasya uklong ladam tipupir katba ilong ren inte dahir do mensyuwa tenga arjudi ya Kyiad nga wayosi tangwakat ni kamno siya manlaka metha po pata tangwakat ni kamno siya manlaka metha po pata Kyiad ako Kyiad Kat ang di kate dang bang nga nang mutuhir fo siya pohan pa yaku fo siya kli Kyiad ako Kyiad Kat ang di kate dang bang nga nang mutuhir fo siya pohan pa yaku fo siya kli nga nang mutuhir fo siya pohan pa Kufo siya kli